Padong ko dito sa area sir. Diin ang Sir, dot. asa ka pa dong, sir? Oh, ato ko padong sa kuwandong sa karang basketball kay mag-cover ko dito sa magkawanong. Sus, sir. Wa yun natiwas, sir. Kaya nakagubot. Na, manong nagkagubot man. Aw. Dili mo dawat sa kapalidian. Ang kontra. Oh. Nya, dito mo jud ka sa pagtabo. Nakibog jud ka gisay nang una ato. Oh, sir, oy. Aw, kanal ako interviewon. Para ako ma-report ba? Aw, sige, sir. Pagdulasan. Sige, sige. Diyon sa mangyod, kisa man yun naguna-una ato. O, sir, ay labaw sa ang kontra, sir, oy. Pursikas na lang. Pag-iksa, na-counted man. Di, nisuko ang usa. Labay man siyang bula. Uto, gibausan. Isumbag man noon. Uto, nakagubot. Asa ato pa dong. Kita jud ka sa unsay sinugdanan sa away ato. O, sir. Kunya dong, pwede ba nga imuhang para makasabot ang atong mga viewers ba? Pwede ba nga imuhang ipakita ba kung iunsa jud niya nga kuwan sa bulan? O, usa man. Nasuko ang katong kuwan. Usa man, sir. Uy, action. Uy, action jud ba? Aw, Ganun. sige. Siya, dahil bula. Pursikas na lang. Iksa niya sa ring. Na-counted man. Ikuha ang bula sa katong usa. Kuha. Yapak man. Kianak man nun. Ganung imong kong giapak. Kianak ka, uy, action. Oh, di ano ba ko? Kunya dong, pagkaw mga ato dong. Ni boss siya, ni boss. May bawas siya, sir. Ayang ikuha ang bula. Ikaw ang bola niya. Giboss po ni kapak. Oh. Yes. Ngani. Ano yung mga kong ibawasan? Di. With action ba? With action. Unsaon? Aron makasabot ang atong mga viewers na. Kung oras ba sila kita ra basban? Oo, Nya, pagkaman na to. Pagkaman. Nisumbag. Sumbag niya. Kaya man dapat tigo. Yan na, oh. Nya, pagkaman na to. Nimba. Di boss. Oh, yan nakalihay man. Nakaana. Okay, go. Wa. Nya, pagsunod. Nakaana pa dyan, oh. Nya, pagkaman. Asa? Unsa man nitaw pagkaman? Sus, nagginukdadanay. Nagdugdanay nya, asa man pa dong? Nagkagandakan siya. Ang tutong. Walang dyan po naman sa si gukod-gukod. Huwag yapon. Oh. Tawa. Ito. Ito, nagdadangan. Hoy! Pre! Asa man mo? Hoy! Pre! Lalapin pa dong. Padung. Pre! Ang nagan mo? Sus, bay. Ikaw man din na, bay. Nagukod sa inyo. Ito, gandagan pa, Midire.